Hi mga listeners and followers sa UCnian Freedom Board. My name is Bay Gamay and I'm back again para sa usa ka confession nga ang title Ang Best Friend sa Akung Uyab. Hi sa tanang listeners and admin aning UCnian Freedom Board. Di ko sa UC Gaysquila and di sad ko taga Cebu. In short, visitor ako aning page. Ubay-ubay na sad kog nabasahan og napaminawan nga mga confession diri, and since wala ko gitapol og type rong panahuna, an nakunhona ako sa akong mga nakaraan. I decided to share my story bisan pag naay possibility nga ang makabasa kay maglagot nako. Just maybe. So ako day si Karen, not my real name. This is to avoid being bisto. I am the type of person nga dili kaayo nimo masuod. Especially og tabian ka and dili arte. Di ko tantong guwapa og sexy, pero blessed for having a good-looking and responsible boyfriend. When I say good-looking, di na siya kay guwapo ra gamay. Guwapo jud ako. Let us call him Mort. Since fave kaayo niya ang movie nga Mort Dikay. Kumana ni siya giskwela and already a registered nurse. Guwapo kay si Mort every time nga magsuot na siya sa iyang uniform. Ako gani na siyang kantahan og beautiful in white. Mort is not my first love. And I'm not that dumb to say that he is the last person I'm going to love. We have to be practical. If you love someone, let's just love them, but let's be wise enough to think that nothing lasts forever. Especially if it's not meant to be. Pero happy ko kay mag 2 years na among relasyon ni Mort. Bisan og sigig away, bulag balik, and both busy, getting stronger gihapon ming duha. Kani magud si Mort, pang boyfriend material jud kayo ba? Mahigugmaon siyang pamilya, buotan with a twist of stricto nga may pagkabugoy. Responsible, mutugan sa tinuod nga namakaksya usahay. Og lastly, dili garaon. Mong in love kay kuniya bisag wala na kayo may oras sa usag-usa sukad nga nakatrabaho siya. Imagine, sa una kay late night calls and non-stop jod ang among teksanay bisan pagklase pagkaugma. Pero since nga na-nurse na siya, taas na kayo ng usa ka oras na among tawaganay. Among teksanay sa usa ka adlaw kay puro ra, kauna, amping din ha babe. Dili na sad kuniya perme matod sa balay. Usahay retawon og makalugar jud siya. Bisan gani og day off niya, igo rami makalaag kadali kay kana laging kapoy sa tawon si Mort og kinahanglan sad og paway. Ni prangka man jud kuniya atong wala pa ko ka-adjust nga lisod jud among sitwasyon. Pero iya akong gi-motivate nga di jud mo give up no matter what. Nadugayan, naanad na lang ko. Dinagani ko masakitan og mangutana ang mga circle of friends ni Mort kung kami pa ba kay wala na daw minila nakita together. This admitting post about us sa social media. Well, usahay og maayo kayo ang mood na asya'y mga post og pictures na mo. Usahay sad kay ako'y mag-post og pictures na mong duha. But we do that very often, Richard. I don't know. I guess we just like to keep our relationship in private. Dako sad kayo mi og salig sa usag-usa. His phone and mine has no password. I swear, we don't do things such as giving passwords sa mong FB account nga usually mao ang ginabuhat sa managuyap. We both value privacy manggod. Temptations are always ahead of us. Pero naara na mo og magpadala mi ana, samot na si Mort kay daghan kay na siya og admirers. I'll be a total crap kung mingon ko nga never nako siyang gidudahan. Of course I did. Pero in the end, he can still prove that he is worth trusting for. Permi kong magselos, but we settle it before we go to bed. Di man gud ko ganahan anang akurang itago akong makalagot or unsa pa dina. Uyab me, so he deserved to know everything that has something to do about our relationship. On the other hand, Mort is someone who easily get jealous when I'm with a guy he doesn't know. Bisan pag classmate ra nako. Unya basta biyag eskwela, uso kaayo ng group pictures nga pinakalit.
Nadyo'y makatapad ko usahay sa kong classmate nga laki sa picture o niya pag-upload na nga nakatag ko dayon makitaan sa usa. Both on SMS o sa kong messenger, mo aperjo ni nga, who's he? And he'll be mad for a day or two. Yup, ing-ana siya kalisod amuhon basta magselos. Busy manggod pod noon siya, so bisan pag makito ko niya, di man Japon pwede, kay he's on duty. Ang akong ginabuhat, consistent rajud na akong pag-text niya kay og makalugar na siya og di na aborido iyahang utok, siya man na mismo muadto sa balay para isital among problema. I am really blessed to have Mort as my boyfriend. Sa tanang kalisod og struggle nga among nagian, gatuo jud kog kami na not until I met Roy, Mort's best friend. Supposed to be, graduate na jud unta si Roy og gatarong ra jud siya giskwela kay according to Mort, arangan daw utok si Roy galing kay na-addict anang drug race. Ni-decide ang parents ni Roy nga papuyon siya diri si iyang tita and papadayunon og eskwela after he almost died because of drug race. Wala siya i-choice kay iyang daddy naman jud ang ni-desisyon. And his dad is kinda scary daw kumaglagot. At una namong kita ni Roy, napay ebidensya sa iyang nawong og gamot from the accident. Pero wala mi nagkita nga kami randuha ha. It happened nga nagkuyog ming Mort ang nakikita si Roy kay magpatabang siya pa-enroll. Kaya og di siya kuyogan ni Mort, iya man tita ang mukuyog niya which Roy doesn't want to kay it's very uncomfortable daw nga ang ulitawo ginakuyogan pa og tita pa-enroll. Dayon atulto nga naasad at doon si Mort so di niya makuyogan si Roy. Mort asked me a favor and it's to help his best friend. Bisan pag awkward kay maopay una namong kita ni Roy, wala ko ni baliban. Roy even refused kay basin daw og nakadisturbo ra siya nako. But I know he just find it awkward too. But at the end, I granted Mort's favor. Gitabangan ako si Roy og pa-enroll. Dali raming nahuman kay kato nga week is not for enrollment naman gudunta. Editing of subjects na lang dapat. Di na ko mo elaborate kay nothing special happened that time man. Then hectic na sad akong sked kay kinilaging graduating ta. Most of my classmates before nga masugatan ako everywhere, moingon nga, I lost weight a lot. I really have less time to eat. Mas na busy na gani ko kaysa ni Mark. O kung sa una kay naapay 1 hour nga magka-talk me through phone call kada gabi karon nilala na jud. Makita mi once or twice a week na lang. Bisad mi makadate kay di magtugma among free time. Na-stress gani ko atong time nga niingon siyag na ay ni-offer niya og work somewhere nga layo dere sa Negros. I didn't stop him nor I told him to accept the offer. Wako ni-decide kay di ko ganahan magmahay sa akong desisyon. Call me selfish, but I was relieved when he told me he's not leaving. Wala na gani mi oras usag-usa nga duol rami. How much more kung lagyo na diba? I do always miss him, but there's nothing I can do. Mag-antos ako kay Gamay na lang jud, makagraduate na ko. Mag-antos ako kay Gamay na lang jud, makagraduate na ko. Pwede na kong mag-propose ni Mort. And oh, si Roy, we got in closer. There are times nga magkakuyog mi og kaon. I think it's not coincidence. Feeling na ko, gipangayuan siyag pabor ni Mort to take care of me in behalf of him. Kay si Roy na ang mo-remind na ko to take my vitamins. And which I really forgot to take when no one reminds me to. Every time magkuyog ming Roy, we just talk about small things. We usually don't talk about anything private or sensitive things. Pero most of the time, among topic kay about drug racing. Makita dyan ako how happy he is kung mag-istorya siya about anang iyang passion daw. He said he missed driving in full speed. Kana daw pag-broom-broom sa motor, hasta ang baho sa gasolina, kay gimingaw daw siya. Pero parihan ako, mag-anto sa siya for the meantime. Miskwela daw siya peacefully kay ana daw iyang daddy og makagraduate na siya. He's free to do things he like. Days went on and first semester is almost done. Nanotice sad na ko nga straight 2 weeks naming sigi og kuyog ni Roy. Mahulam pa na siyag motor siyang amigo kay hatod kog pauli. Mas na-appreciate na ko ang presence ni Roy. Murag he fills the hole in my life for being my friend.
Dayon ang sungog-sungog, di man dyan na malikayan, samot na kay ang mga yamuhat kayo ang barkada ni Roy. Well, kabalo naman na sila nga naana ko'y Uyab, pero trip rajud nilang sunlogon ming duha. Hangtod sa nagka-time dyan ming mort nga mag-date after a long time. Yes, I was happy. Pero na-disappoint ko sa akong self kay akong gi-compare akong happiness kung si Roy akong kuyog. Maybe it was just use of seeing Roy maong ning ato ko. So to distract myself, gipangutanan ako si Mort ug naa ba siya gipangayong favor ni Roy. Mort said nga he did. Pero nasya ko kay ang pag-reminder sa pag-take niya ako sa vitamins ang pabor nga iyang gipangayong Roy. So ang paghulat, paghatod o ang pagkuyog na ako kada magtuon ko kay gibuhat ni Roy by his own will. Why would he? Is it because I'm his best friend's girlfriend? Damn. After that day, di na ko mahimutang. Og magkuyog ming Roy, bothered kay ko sa iyang actions. And I know it's wrong pero akong ginahatagon og meaning iyang pag-care og pagka-thoughtful. What's worst is that I'm getting used of him doing sweet stuffs for me. I can even survive a week without Mort. I mean, di na ko makunahuna og text or tawag ni Mort kung dili siya ang muna. Mas ma-excite pa ko og si Roy ang manawag or mo-text na ko. Yes, makonsider na ni nga gat-cheat ko sa akong boyfriend. Mabitaw nga nagsugod ko og iwas ni Roy. Mangita kog paagi aron di rajud ko niya mahatod pa uli or magkadungan mi og kaon. Pati is very persistent. Kana bang mo appear siya galit out of nowhere? Ana sa girl, wala na ko napugngan akong self nga main love ni Roy. He's doing stuffs that Mort should be doing. Permi na ko siya makita and magkuyog so dili na jud na ko ma-blame akong self nga na-fall ko niya. I am not blaming Mort man pod og nganong naingani ko. I'm well aware nga magkalisod among sitwasyon since ako ga-eskwela pa niya siya kay gatrabaho na. We've talked about this for I don't know how many times already. I also made him promise not to cheat on me and to wait for me to finish my studies. But look who's talking. I am so ashamed of myself. For Roy's side, di ko sure og angay ba na ko siyang basulon. Kabalo siya nga Uyab mi siyang best friend. So what's with his concern? Or maybe, I am just overreacting towards Roy's kindness. Just them. So then first semester's done. Second anniversary na namong mort. Nyato ko siya ang working place o gadala ko o pagkaon niya. To be precise, rice o gihang fave nga sudan ang adobong manok. Pareho ming dili materialistic. Mas ganahan mi makareceive og something nga made with effort. Mong nagpatudlo jud ko sa kong ante kung unsaon pagluto og adobo since nagka kami ni Mort. Kay ganahan ko nga ako'y magluto para niya especially sa occasion like this. I texted him to meet me quickly kay daan na siyang ni sorry nga di jud mi magkakuyog sa among anniversary kay on duty siya. Na-immune ako. So instead nga manluod, ako laman siyang gihatdan og pagkaon. I'm on the run manggood pod kay si Roy ganahan makikita nako kay naha daw siya isulti. I don't feel good about it maong I'm doing everything to avoid him today or even for the rest of the days. I really don't want to cheat on Mort. He's too good to be cheated on. So balik to this topic. Dugay-dugay sad kong naghulat ni Mort o niya pagkita pa jud namo sa labi. Murag problematic kayo yang itsura. The way he stares at me is very strange. He never looked at me that way. Full of love and sincerity jud na iyang mata sa una, basta mututok siya nako. He even approached me coldly. I noticed nga his whole body is shaking. Niduko rasad siya og heavy kayo iyang pag-breathe. I asked him kung okay ra ba siya, kung unsay problema niya, or kung I did something wrong ba. He only said no and is sorry before ko niya gi-walk outan. I was so shocked maong dugay ko nakalihok. Ako siyang gigukod. Mesti na akong mata kay kahilakon kayo ko. He's walking so fast maong dito na siya nako na absent dapit sa parking lot. Good thing kay medyo secluded ang place so makatok jud ming duha in private.
And by the way guys, this is not exactly how he said everything, kay di na kayo na ko ma-recall tanan. But this is the thought of our conversation. So nangutan ako niya, nga babe, unsa may problema? Then mitubag siya na ako, nga diba, naingon ko nimo nga busy ko ron. Ganong nianhiman ka? Ihang tingog kay Luya pa sa tanang Luya. Then mitubag ko niya, nga upset ka nga nianhi ko? Maong imo na lang kong gibiyaan dito ganiha? Umiingon siya nga, please, ugma ra nato ni istoryahan. He's already pleading. Huwag ako siyang giingnan, kabalo ba ka nga nag-effort ko para ihatag din ni mo o niya inganion ra ko ni mo? I handed him the food I prepared. I'm already crying. Umiingon siya nga, please, Car, stress na ko kayo. Ayaw na og dugangi. He doesn't look pissed or what. He actually looks so stressed and not in his right mind. But I was hurt after he called me Car. Since nagkauyab me, mauni ang first time nga iya akong gi-address sa kawangalan. Maong naguol ko kayo. Out of anger, I spill harsh words. I broke up with him. Na-disappoint ko kay Igo ragid siya nagpatulo siyang luha o nitandok. Wala siya ni dili. He agreed right away. As in, na-hurt pag ayo akong pride, subisan pa o ganahan kay kumpawi o na kong gisulte, nilakaw na lang ko. Dito ko naka-experience nang maglakaw sa public na lugar while gabakho o hila. Wala ko ga-expect ngayong ani ang mahitabo. Naluya ko tantong hinilak na ko maong nihunong jud ko sa bench nga walay tao. I'm trying to calm myself. I can't go home like this. I don't know og unsa nako kadugay gapungko sa bench until na ay motor nga nihunong sa akong atubangan. Nakulbaan pa ko kay niduol nako ang laki nga helmet. Ready na jud kong mosyagit og wala lang nako nasimutan ang familiar nga baho sa perfume. I found out that it's Roy after he removed his helmet. Wako kapalag atong iya kong gisuotan og helmet dayon gipalasti siyang motor. I mean, kabalo ko nga sa iya ning barkada. Wala jud mi naginistoryahanay while ka drive siya. Wala sad ko ni palag nga iyahang girap akong kamot siyang hawak. I even land my head on his back. O gasugod na sad og tulo akong mga luha. Bisa na to ni hunong siya sa park, gabako japon kong hilak. Wala niya gitangta akong helmet. Instead, iya kong giingnan nga padayon na raka og hilak while he's busy patting my shoulder. I am having random thoughts. This time, bothered na sad ko kayo. Daghan kay kog what ifs nga nasulod sa akong utok. Hasta akong mga gipungan nga kalagot towards Mort kinigawas. Nagsagol tanan akong emotions. Disappointed kayo kong Mort and at the same time, gamahay ko pag-ayo sa akong desisyon nga gihimo maong nakasulti jud kog di nako angay isulti. Uga ko siyang giingnan, nga let us sleep together. I saw how flustered Roy was when I said that. But after a while, he managed to remain calm. Wala na sad mi nagkanistorihan ay doha. Lutang nako kayo. Namahala na lang jud ko. But that night, gihatod ko ni Roy sa balay nga safe and sound and untouched. First thing akong gibuhat pagsulod sa kwarto kay akong giukay akong cellphone. No missed calls, no texts. So Mort's not even sorry. He really made up his mind. And the thought broke my heart into pieces. Milabay ang mga panahon, medyo nakaget over na ko sa mong breakup ni Mort. Makasmile na sad kog balik. That's all thanks to Roy. He's been there since day one. Day one sa akong pag-move on. Actually, wala siya gisulti nga iya kong tabangan og move on. He only offered that he'll be with me while I need someone to lean on. Okay, to be honest, wala ko'y makonsider as best friend. But I have a lot of friends, of course. Lahi ramanggunang na kay best friend ba? Too bad I was a very fan of Mort before that I end up considering him as my everything. That I can live just with him. I was wrong though. Back to Roy, he spoils me with food, especially sweets and ice cream.
Consistent kay na siya sa paghatod sundo nako. Welcome sad kayo siyang mo pay og visit nako sa balay. Since nananghid siya mismo ni Kuya. Kuya knows man pod nga amigo raming Roy. But the truth is, while I'm on the process of moving on, my heart is also giving in. Kabalo na mo og unsay pasabot ana. Di man gud nako siya mapugan. It just happened. But of course, wala nako ni gisulting Roy. Maulaw raman Japon ko hantod ron sa akong gisulti niya atong time nga nagbulag ming mort. I'm trying my best nga dili ipahalata ni Roy kung unsa na siya ka-special nako. Di ko ganahan nga ma-awkward ming duha. Yes, I know that somehow there's possibility that Roy likes me too. Pero best friend silang mort. That's that. During night outs, when his friends ask him kung kami na ba, he'll insist we're not and how on earth can we date each other daw. Nga I am his best friend's ex. I am Mort's ex. What else can I do, diba? Siyempre, mo-agree ra jud pud ko. But his friends won't just leave us alone. Kana bang permi na lang jud minila ang bantayan? Sa akong side, sakit kay naanagod ko'y feelings ni Roy. I have this nga, why can't we just date nga thought? I mean, is it really wrong or Roy doesn't like me that much? Until usa ka gabi, tibu sa manghod ni Roy. I was not expecting nga iya kong dalon sa where he really lives. Iya manggod giingon kay moadto rami sa usa ka certain place to relieve stress and to celebrate kay naka-move on na jud ako. I didn't know nga diri ko niya dalon. I must say nga iyang family kay kinda intimidating. May kaya yun sila sa kinabuhi. Mailara sa ambiyan silang balay. Pero atong iyan akong gipilaila sa iyang family na at is na ko gamay. Kay they are really welcoming. Just like Mort's family. And speaking of Mort, siya kay ko nga niabot siya out of the blue sa party. Atul pa nga wala si Roy. And he did show me maong iya akong gidool. My God, wala ko kabalo kung asa siya gikan sa iyang courage nga mo duol og mo istorya nako. He is so insensitive. Hell yes, I'm doing good now. But seeing him can still cause me a lot of pain. Not because I still love him, but it's because he's been a part of me. Plastic e akong smile. I even laughed sarcastically when he said it must be fate for us to meet again. How stupid, diba? It's not fate for Christ's sake. Nagkita mi kay gidala ko diri ni Roy and he's here kay someone have had invited him. But guess what surprised me the most? It's the fact that the person who invited him is Roy. I was really going to throw a fit that night but I stayed calm. Di ko ganahan nga mabad shot sa pamilya ni Roy. Di sad ko ganahan nga ako ra ang makaguba sa birthday party siyang manghon. How can just a random person like me do that, diba? So bisag lagot na kay ko, gikalmar jud na ako akong self. Tubay sa mga istorya ni Mort, listening to him that he can't believe how close I am to Roy already. Roy on the other hand is acting so weird. He hardly speak. If he's annoyed kay sige may istoryahanay ni Mort, why on earth did he invite him then? Damn. Everyone's enjoying the night aside from me. Dami kay isang palungon si Mort when he asked me for a dance. I have no one to save me from this cliche situation mao makigsayaw na unta ko niya pero gigunita ni Roy akong kamot magipapungko kog balik. I looked at him, I don't know pero murag tense siya lang taon. Pamingin siya nga, story as the bro. That's exactly what Roy said usa silang duha na nulod sa balay. I was left there feeling so damn nervous. Kinahan ko nga sundan sila, pero mas gipili nako ang dili manghilabot. I patiently waited for them to come back, og nakatindog jud ko gahat atong nakita na nako silang duha nga pagawas. They both look fine, pero ang expression sa face ni Mort, dili na pareha giniha. His face turned out to be so gloomy. Pero pagbalik niya sa table na mo, kay ni smile siya nako. Daghan kay kong ganahan ipangutana niya pero wala ko kabalo kung unsaon nako siya pag-approach so nibalik na lang kog pungko. Sigog pangita ni Roy kay wala man siya ni diritso diri ganiha pagawas nilang Mort. I saw him a while ago talking to his dad but now he's nowhere to be found. Until Mort sigh heavily
and told me nga someone's waiting for me outside. I know nga harsh kayo akong gibuhat. Ni thank you ra ko niya og dali-dali ko gawas. Royce is there. He smiled, usa siya ni dool nako og gisuotan kog helmet. Iha kong idala sa usa ka open beach. What's funny is that we are still wearing our helmets. Gastrol miss the plindagat, well na helmet ang ulo. We talk about random stuffs. Laughed as if I didn't hate him while ago. Smiled like nothing's wrong. Pero wala ko gi-expect atong ihang gigunita na kong kamot. Real tight. Wala ko kabalo kung pila ka minutes ang nilabay o sa ako naka-recover. I mean, my heart is still making a fuss though. Mas nakulbaan ko kay walay gi-istorya si Roy. Hapit na lang mimi balik sa ihang giparkingan sa motor pero hilom rajud kayo mindwa. Gato gani ko wala rajud siya i-istorya pero nihangyo siya nga mamungko sa mi. He removed his helmet as well as mine. Nanginit jud akong nawong kay bisag ngit-ngit sa among gipungkuan nakita jud nako kung unsa siya kagwapo pag smile niya nako. Dugangan pa nga iya na sad nga gigunita na kong kamot. So wala jud ko kagwanta. Nangutana na jud ko niya og unsay problema. He started telling me about Mort. Ako daw ilang gistoryahan ganiha pero wala niya gisulti in details. Wala na lang sad ko nang ulit. Huwag ako rin siyang gipapadayon og sulti. Hangtod nga ni confess na jud siya. Wa daw niya tuyua og wala jud daw siya'y plano ma-in love nako. At first, ganahan ra jud daw kayo siya nga mutabang nako kay Uyab ko ni Mort. He got used on taking care and looking after me in behalf of Mort. But he fell for me unexpectedly and he became guilty big time. Nakauna na daw siya nga iwasan ko kay dili siya ganahan traidoron sa Mort. The thing is he can't. Just like I do. Og mingon siya sa ko ah, nga let's give it a try Karen. Without further ado, ako siyang gisugot ana nga gabi. I told him nga we should keep it private sa. I-enjoy lang sa namo nga Uyab me without telling anyone. Murag early pamanggod kaayo para magkauyab ko og usab samot na kay best friend pa jud sa kong ex. Oo. Selfish paminawon pero ma-blame ba ko ninyo? Disad ko ganahan nga ma-pressure ming duha ni Roy especially kay bag-o paming nagkauyab. And we won't keep this secret forever. We will just wait for the right time to spill everything about us. And speaking of us, okay raman ang dagan sa mong relasyon. We fight often but I must say nga happy kayo ko. God knows how much happiness Roy brought to my life. Is my happy pill. Bisan og pareho ming busy sa among study, mangita yun siya gway aron magkakuyog ming duha. When I'm down or mad, he'll just appear from nowhere bringing foods to bribe me. He's quite a perfect boyfriend. And that's when I decided to stop keeping our relationship as a secret. But fate just won't let me. Nothing's going as I planned. Si kuya kay always wala sa balay. I'm well aware nga gakatulgan siya sa balay ni Ate Re, iyahang Uyab. Sila sad mama perming busy maong di magkatugma among free time, iniganahan ko nga makigivideo call. Mort at the same time has a busy schedule. Di sad nako masamok si Roy nga kay study na siya for our finals. Ako nagani siyang sawayon kay magsigi siya gireklamo nga labad yang ulo tungod sigig pulaw og doon. So I give it up and ni-focus na lang sad sa pagtuon. Everything has its perfect time. Og very fast forward ta. Graduation na namo pagkaugma. Mupaso na jud tawon ko. And finally, masulti na jud namo ni Roy ang about namong duha. Nialis lang mama og papa kay syempre, graduation ako. Kuya will be there too. That's for sure. Mort, he already had Roy's heads up and he texted me nga helcom. Excited na kay ko. I don't know why pero proud kaayo ko nga ang Uyab nako kay si Roy. Basin sad mo ni ang way para mawalaan gamay iyang kakapoy nga na-feel nowadays. During finals, nalata manggod nako nga haggard kaayo si Roy. He even lost weight. He's trying his very best para rajod makagraduate and that made me so proud. So this is the least I could do for him. Pag mayon siya sa ako ah, nga car. Pwede aduta sa balay. I've been to their house a couple of times already. Balay si Antita ha.
Ba't wala kabaloyahang tita o tito nga uyab min duha? Anyways, pag-abot na mo sa balay sa tita ni Roy, kabantay ko nga nigamit siya giyabi. So walay tao. Nangutan ako o asayahang tita o tito pero wala ko niya tubaga. Instead, iya akong gidala siyang kwarto. Pagsulod na mo, he directly kissed me. It's like he's in a rush. Aggressive sad kaayo iyang malihok. I find it so weird kay every time he'll kiss me, he's a very gentle dude. Kana bang murag mahadlok muhikap na ako? But now, his hands are busy exploring my body. Wala na gani ko nakabantay nga nanami sa bed and he's on top of me na. He fully undressed me while muttering, I love you continuously. When he undressed himself, mura kong naulaw. Hellish o giyami kay si Roy from head to toe. Ako na lang gud nga gitabunan akong kaugalingon kay flat jud ko. Umiingon siya nako nga, I just want to feel you. Di man kinahanglan nga naay mahitabo nato. Tell me when to stop. Okay? Ugala siya nilihok. He just stared at me. Gahulat sa akong tubag. I closed my eyes and breathed heavily. Igunita ni Roy akong nawong and he kissed me quickly. I can't think straight. All I know is that I love Roy. I love to do it with him. I just want him. Only him. Huwag ako siyang giingnan. Nga I won't stop you, Roy. Just take me. And that night, Roy took my virginity. Yes, Roy is my first. Mag-make out man sad mi sa una ni Mort, pero he promised nga di ko niya hilabtan, not unless kasal na mi. Aware si Roy nga virgin pa ko, and kapila na dyan mi nga make out. Ana siya nga di siya magduwa-duha once hataga na nako siya gisignal, nga ready na ko. Pero wala ko ga-expect nga mo na to ang first o last nga maka-make love ming duha ni Roy. Humanmangod sa graduation ceremony, wala na siya nagpakita na ako. Instead, si Mort ang nakikita na ako ana nga gabi. Graduation kaayo pero gihatagan ko niya bad news. Nga mao daw nga wala na nagpakita na ako si Roy, kay ni diretso na og uli kuyog ihang mami ug daddy sila. Og miingon si Mort na ako. Nga actually car, sakit kayo yung gibuhat nako. Daghan gikugmahay and God knows kung kapila na nako gipatay si Roy sa una-una. I mean, nganong na-develop pa man mo sa usag-usa? Pero nahitabo naman, akong gidawat, bisan lisod. Gato gani ko o gaya na nako pero atong nakita at ika sa ilan ni Roy, lipay kay ko. Not until nakigistorya si Roy nako o nananghid nga ganahan siyang manguyab ni mo. Kung wala arjud siya'y cancer, di jud ko magduwa-duha at ugulatan niya. Pero mas kipili na ko nga morespetar sa among pag-amiguhay. Usa pa kabalo ko nga gugma sa siya ni mo, sa bisan sakit, nilit go ko kar. Not just because he is sick, I also know nga happy na ka with him. O karon, mas kinahanglan ni Roy imong prayers para siyang recovery kar. Hate him not for long and try to understand him from now on until he come back. I was just crying. Wala ko'y masulte. I hated myself for not noticing how sick Roy is. Gatodod ko due to stress ratong iyahang labad sa ulo o ang kalit niyang pagniwang. I have no idea nga naaday siya'y cancer. More explained nga ang real reason dyo daw maong gipa-transfer si Roy siyang daddy diri. Tungod kay kapila na siya na disgrasya, tungod anang moapil-apil og drag race, unya mo kalitrag tukar ang sakit siyang ulo. Di man sa daw ganahan magpatreat si Roy kay mas dali daw siyang mamatay og nasa sa ospital. They both even dream to be a nurse not until Roy discovered he has a cancer. Since then, Roy hated hospitals. But surprisingly, weeks ago, giyato daw siya ni Roy sa ilaog ni Hangyo nga bantayan sa ako while wala siya. Ganahan daw siya nga mutry og survive para na ako. He want to fight for his life for me. I just try even harder when Mort handed me a letter. It's from Roy saying, you're too lazy to read, so I'll keep it short. Just wait for me, love. I won't promise to come back, but I will try.
Mort's the only person I trust, so be with him till I come back. I love you, Karen. Dugay-dugay sad kong nagulat ni Roy. Walay adlaw nga wala na ako siya giampo. But life is so cruel. After 2 months, gi-inform na lang ko ni Mort nga wala na si Roy. Imbis ka plano ko nga motay ko og bar exam, wala na lang ko ni Dayon kay nahugno na sad akong kalibutan. Hilak ra ko nga hilak atong gipakita ni Mort nako ang gisent ni Roy nga video. He's wearing face mask. He looks so thin. He looks so sick and it breaks my heart big time. Og money iyahang gingon. Maut na kay ko love. Di na ko ang gwapo og hat ni mong Uyab oh. Kinatry jud na ko nga maayo love, pero ako na mga lawas mismo ang mo give up. Kapoy na jud love, malignant na sad akong cancer. Sorry ha kung daghan kayo kong excuses atong imo na unta akong ipla-ila nilang mama o papa nimo. Di na ko deserve nga ipla-ila tungod aning akong sakit. Shit kayo love. Ganahan kayo ko nga magkakuyog pata, pero magselos man si Lord. Ganahan naman siya magkakuyog mi. So love, if maabot ang day nga makita nimo ning video, I'm sure nga wala na ko. But please don't look for me. Ayaw og adto sa amo. Hangyo lang nako na love. I want to remain sexy in your imagination, not someone who's been cremated. You can cry as much as you want love, but don't be lonely for too long. I still want you to be happy. I love you so much, Car Kayo. Nga karon pa lang guol na kayo ko. I'm sorry, Car. I love you. I love you. Seeing how hard it is for Roy to say those things really tortured me. The sound of his sobs really breaks my heart into pieces. The guy I love is already gone. Sa una, basta maglantaw kog movie o niya na ay scene nga mamatay ang bay or lucky. Di jud ko makahila kay lagi, I thought absurd ra kayo nga mahitabo in real life. But it's happening to me and Roy. We had a very short whirlwind romance that ended as a tragic story. I'm still mourning until now. Roy is still in my heart, pero gayna-hinay na kog bangon. I will carry this pain forever. But I should start living my life like a normal person. Mort and I are good friends now. We both decided not to have special feelings toward each other anymore. Mort will only remind me of Roy, and that would be so unfair. I don't know what life may bring, but I'll just go with the flow. Focus lang sa ako ron sa pagtuon before ko mo take og board exam. I'll pursue my dreams for Roy. To Roy, my love, you left way too early, love. Unfair sad kay wala man lang kay gipili nako. God knows how insanely I'd wish that I'm pregnant, but I'm not. But really, I have no regrets. You were the best thing that had happened to me, love. Losing you is very traumatizing. I just hope I'll get to know someone like you, sooner or later. Please don't get tired on looking after me. I'll just assume that you're around whenever there's a storm. Storm kay hangin ka kaayos tanan. Still, I love you so much, Roy. Till we met again.